We did not vote no to education. We voted yes to protect our scholars. Atong suryan karon kung unsa ni ka komplikado ang atong sistema karon. Ang ilang gilalisan ana ang ACT sa Pitos branch kung isud ba sa scholarship program ang maong eskwelahan mismo. Pasabot ang mga scholar sa Cebu, especially naa sa mountain barangays, Guba, Sirao o kanang surrounding nga barangays diya sa babaw, mao'y makabenepisyo kay di na sila mulugsong para makaeskwela. Mga headlines manggod, tuyo na nila nga medyo naay gyud contrast or hook para makabasa gyud silang article. Kung wa ka mo basa, nagtuo ka nga katong mga estudyante gi-cancel ang scholarship program. Pero dili ato tong eskwelahan nga duol nila kay adto lang unta sila mo eskwela, dili na magpliti-pliti kay syempre mahal biging pliti padung babaw o padung ubos, di ba? Kay establish na nga nagyapon tong mga scholar ha. Diri na nagsugod ang argumento, pero before ta mo adto sa argumento, timan nga ang konseho sa katong 15 ka buok nga naato, 8 ana usa ka party, 7 ana usa ka party. Pasabot black voting to ang natirada ato nga issue. Pasabot BOPK 7 ka buok o katong usa ka party. Unsa na lang party kanang sa pikas barog unsa na wako kibaw. Ang 8 voted no. Kabantay mo ng mga mayor nga mo endorso gyud sa mga iyahang kapartido nga konseho kay bisag unsay buhaton sa mayor nga ipatupad kaya na majority ang rama nga side. In theory, kung mag-block voting sila pirmi, pili pirmi ang pikas. Ang opposition walay tsansa. Ang advantage na kung katag-katag ang naa sa konseho, tigon kayo ang check and balance. Disadvantage po na kung naapoy maayo nga programa, o niya magsige pa sila debate dito, dugay po kayong mga implementasyon. Pero na magsugod ang komplikasyon. Now, argumento sa BOPK is make sense. Makamayom gina sa mga bata, di ba? From Talamban, Hantod, Guba, Sirao, kadno tanang mountain barangays, doon na lang kayo. However, ang argumento po sa rama nga side is mo make sense sad. Dako kayo ang overlap sa conflict of interest. Ang tag-iya naa sa BOPK. Abilianosa. Headed, ang founder ng ACT is katuman si Sir Bebot sa una, di ba? And pag 2014, nakasuhan gyud siya og conflict of interest kay ang ACT nasud sa programa and then usa sad siya sa konsihal nga nag-approve sa kana nga programa. Klaro kayo ang conflict of interest. Desisyon sa ombudsman is dismissal plus pagyud nga di na siya makadagan sa lain nga posisyon daw. Mao na ni ang trivia nga perting lawgawa nga lamig ipangaut sa utok. Kapag 2017, ang Court of Appeals ni ana tungod sa condonation doctrine. Pasabot ana kung i-re-elect kuno ang usa ka tawo, wala kay tulubagon si mong sala kaniadtong konsihal pa ka na congressman naman siya na nga time. Bright sa kini nga doktrino, pero giabolish ni karon kay giabusaran man na. Adara, dagan ani. Ug mudaog ka, papas na ng sala. Ay, Ginoo. Ang main argument sa rama nga side is, uy, ug kasuhan tani sa ombudsman unya pasaron tani haros tang tanan. Kibaw na sa tang tanan nga political moves adto. Kay lisod sad hatagan nimo 150 million ang pikas partido nga budget. Unya gamiton nila sa next election. Nakakomplikado ana kay kibaw ta mismo nga modaog gyud pirmi ang majority sa voting. Katong rama nga side kay walo gud sila yang pito rang pikas. Pero dili ina nakasayon. Kay ngano, tanawa ang narrative karon, tanawa ang mga news karon. Ay kung na dili obvious nga gikan na sa pikas. No, ang majority bloc kinahanglan naglig-on sa gay nga argumento kay ang minority manggod. Mo ni ang advantage sa modern democracy karon. Minority bisag kibaw sila nga mapili sila pirmi technically. Kita na sila paagi nga ang publiko ilang isway sa negative side sa katong nga desisyon. Dako kayog tsansa nga mapugos tong naa sa majority nga uy, patay dani ang narrative ning gawas nga no to education ta. Pareha na hitabo karon. Ayay, mo butar magduha-duha na kay di yan nakalingkod next election kay mahadlok ang mga tao. No, bati paminahon pero mo na nakanindot sa demokrasya karon. Mo na nakakomplikado. Kaya ang minority bloc, ari sila gawas sila sa laing audience. Kibaw mi pili mi pirmi dire, ari ta sa laing duha. O lain si kay mo duha ka nga kibaw ka nga pili ka pirmi. O
Mao nang mga narrative karon. Ang Rama side bisag ibaw sila nga daog sila pirmi o lisod sila muhatag og sensible nga argumento, kisi-kisi sa sila sa mga tao kay na tuwa man dito mga butar. No, ina nakakomplikado ang atong sistema. Mao na aside sa legislative branch na gyud ang judicial branch kay mao na mo check and balance sa ato ang sistema. Health nga budget. O wala pa'y Supreme Court dito mabalik oy. Wala majority decision man tong PhilHealth. Ikuhaan nila diha mismo pabagaig na okay, kuhaan ta ng PhilHealth nga budget. Pero ang Supreme Court, dara o nanay kaso ron sila rikto. Imagine ha, palitan majority versus minority. Okay ba sila nga mudaog sila pirmi? Wa na tay ayo. Kaya ano, madugta man tong diri magsalig man to nga mudaog sila pirmi. Wa na nay tarong balaod, wala na tarong, wala na dili na makutaw ilang utok. Nga sistema, ang minority na may tingog, sa lain lang nga dula. Inikagawas nila, diha na magduduha ang majority. Muna, kinahanglan dyan nga check and balance, importante kayo sa tanan. Ang pangutana, nabay konsensya. Malita. Kung ikaw, pareha ka sa mga tao nga, pareha na ko sa una nga, bahala naman di, basta ako, maningkamot tarugog ako. Kung makakita sad mo og naay mga reklamador kaayo kanang mga sige reklamo bisag nonsense na kaayo, know that it's part of the game. And the game needs it. It's natural. Eh kung wala sa opposition, wala sa magsigig tagaw-taw diha, wala man di man sa manglihok ang majority. But if ang mga tao maglagot na ibaw ko ana kay nana lagi ko sa una, not long ago. Ang kahanti ka either mo agree ka or dili, alos tanang mo ana nga, sige reklamo, may pamaningkamot na lang. Kibaw ko nga na kay kwarta. Kibaw ko nga sakto kag emergency fund. Kung naidagang mga reklamo, it's either pastime na nila, nagpractice sila o kanang komentaryo lang, or nagkalisod gyud sila personally. Di na pasabot nga, dili valid ang ilang experience nga nagkalisod sila. Ako'y right nga mosurya karon kay mausad ko. Ako nga permi, inside of my mind is, sige reklamo Ano mo sige reklamo? May maningkamot na lang ko, bahala mo diha. Kibaw ka, ano makinana ko? Kaya naman ko emergency fund. Nakapanganda man ko. Parang kahit lang ba? Nung namoy makita ang tao nga mo, sige reklamo ma'am, maningkamot mo gimo, nanay kwarta. And I commend you, kay nakapangandam ka. Kasi di ka tirahi. Monay sakto. Monay dapat ihimplo. Dapat sunon sa kadaghanan nga nag-antos karon. Sa wala pa'y krisis, dapat maningkamot tag-ato. Dili lang sa tasigig salig lang po sa gobyerno. Nga gamayng kakulian sa mong kinabuhi. Ang gobyerno! Wala siya ko na sa kag-uto ka na. Nag-promote lang joke ko og open-mindedness. Kay, may gusto na ako i-practiceon. Ang storya nga sulod sa realidad ba? No? Kay kung mag-practice mong gutag open-mindedness, dako ka na siya tapang. Para na ako, mo na usa sa skill nga dapat yun na to practiceon. And di mo yun ta mamaayo na kung di ta mag-practice. Ano nga genre or format na ko nga video, kay dili ko na practice permi. Kinsay dapat dili ra replyan, kibaw ka kung unsay daan ang utok. Kaysa yun kay pang insulto kaysa nga imong sabton. Practice doing hard things. Salamat.